Blessed Lord's Day sa matag usa. Salamat sa Ginoo sa lain na usab nga kahigayunan nga iyang gihatag kanato nga makapaambit sa pulong sa Ginoo sa atong panimbahon dinhi sa One Voice Christian Fellowship. If you have your Bibles with you, please turn to Romans chapter 3 verse 12. Roma kapitulo 3 bersikulo 12. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Silang tanan mitipas, pulo silang nawad-an og kapuslanan. Walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. There is none who does good, no, not even one. May the Lord bless the meditation of His word at this moment. So niini nga bahin sa sulat ni Apostle Paul, mga kaigsunan, iyang gipasabot kanato kining gitawag og universal sinfulness of man. Ang but ipasabot niini ang tanan nakasala, parihong mga Hudiyo ug mga Hintil, walay labaw sa duha ka grupo. Ang tanan nahiilalom sa sala, ang tanan naulipon sa sala. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 9 and verse 10. Unya unsa man mas maayo ba kita kaysa ilaha? Dili gayod sa bisag unsang paagi tungod kay among napamatud-an ang parihong mga Hudiyo ug mga Hintil nga silang tanan ilalom sa sala sama sa nahasulat, walay matarong, wala bisag usa. So walay exempted niini mga kaigsunan. Ug gibalik-balik gayud ni Paul kini nga subject gumikan kay importante gayud kaayo kini og dili dapat i-ignore ni bisan kinsa pag-abot sa preaching or pagwali sa pulong sa Ginoo ug pag-apply niini sa atong kinabuhi. Kining gitawag og repetition or pagbalik-balik importante gayud. Ang preacher nga si Martin Lloyd Jones, miingon siya, the test of a good preacher is repetition, because a preacher who does not repeat himself is a very poor one. He does not know his congregation. And people are naturally forgetful of good things. Mao nga kinahanglan gayud nga balik-balikon kini ug mo kini gihimong example ni Apostle Paul alang kanato. Ang sala mga kaigsunan midangat gayud sa radical nga kabag-uhan sa kinaiyahan sa tawo. Niadtong gibuhat si Adan ug si Eva sa Ginoo, balaan pa sila, walay sala, walay mantsa. Pero niadtong nahulog sila sa sala ug sila nakasala, ang ilang kinaiyahan nahimo ng corrupt, nahimo ng dunot ug ato kining napanunod mga kaigsunan, kining sinful nature gikan sa atong unang mga ginikanan. Ug ang tawag niini sa theology, depravity or total depravity. We have become totally depraved. Ang but ipasabot niini mga kaigsuunan, ang sala nakaapektar sa kinatibuk-an sa atong pagkatao, sa kinatibuk-an sa atong kalag, sa atong lawas, sa atong kalag, sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing. Ang kinatibuk-an nato nga pagkatao na polluted sa sala. Ug gipakatawo kita niining kalibutana nga aduna gayoy kinaiyahan sa pagpakasala ug adunay mantsa sa sala. Walay tawo niining kalibutana na neutral. But pasabot, dili dapig sa matarong, dili dapig sa sala. No, there is no such thing as neutral person. Kung pasagdahan ang tawo sa iyang kaugalingon, ang iyang pilion sala, ang iyang gigukod kanunay o gitinguha kanunay, mao ang pagpakasala. Niadtong miagi natong pamalandong atong gitun-an kadtong gitawag og spiritual darkness, espirituhanon nga kangit-ngit nga nagatabon sa kasing-kasing sa tawo. Mukatoy giingon sa Romans chapter 3 verse 10 hangtod sa 11. Ang giingon dinhi, sumala sa nahasulat, walay matarong, wala bisag usa, walay nakasabot, walay nangita sa Dios. So walay bisag usa kuno nga adunay espirituhanon nga pagsabot. Kitang tanan niadtong wala pa nato mailhi ang atong Dios, nag-init ang atong pagbati batok sa espirituhanon nga mga butang. Dili gayud kita ganahan, nagdumot kita sa pagsimba ug wala nato gitinguha nga atong mailhan ang Dios. Walay nangita sa Dios. Walay nag-investigate
mahitungod sa Dios, walay nagtinguha nga mailhan ang Dios. Now sa atong pagpamalandong sa bersikulo 12 niining taknaa mga kaigsunan, atong tun-an ang lain na usab nga aspeto sa pagka makasasala sa tanang katawhan. Sa atong pagbarog at tubangan sa Ginoo, matod pa sa atong teksto, wala kuno kitay value, walay kapuslanan, walay bili. We have become worthless. Mo kini giingon sa atong teksto, silang tanan mitipas, kauban silang nawad-an og kapuslanan or nawad-an og bili. Walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. Busa sa atong pamalandong niining taknaa, atong tun-an kung sa unsang pagkaunsaa ang mga katawhan nawad-an og bili at tubangan sa Dios. Hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu nga masabta nato ang iyang pulong sa atong pagpadayon niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto mga kaigsunan. Atong tun-an ang original condition sa tawo niadtong gibuhat siya sa Dios. So kinahanglan nga atong tan-awon once again ang atong original condition. Sa wala pa mahulog ang tawo sa sala. Unsa man ang atong original condition? Gibuhat kita diha sa hulagway sa Dios. Gibuhat kita nga maaniyag, gibuhat kita sa Dios nga balaan. Aduna kitay takos ug abilidad nga maghuna-huna og mga nindot nga butang, mga limpyo nga butang, mga balaan nga butang. Aduna kitay panghuna-huna og pangatarungan nga balaan ug insakto atubangan sa Dios. Ang atong pagtan-aw sa Dios insakto, niadtong wala pa mahulog ang tawo sa sala. Gumikan kay gibuhat kita diha sa pagkamatarong ug diha sa pagkabalaan. And above all, gibuhat kita sa Dios nga adunay katakos nga muhatag og kahimayaan sa Dios. Ang tumong sa Ginoo sa tanan niyang mga binuhat is that siya mahimaya niini. Ug mo kini tumong sa Ginoo nganong gibuhat niya ang kalibutan, ang tanang mga anaa niini, mga panganod, mga bituon, bulan, kawanangan, kahoy, kabukiran, kadagatan, mga mananap, mga isda, mga langgam. Kining tanan mga kaigsunan gibuhat sa Dios aron muhatag kaniya sa kahimayaan. Ang giingon sa Psalm chapter 19 verse 1, ang giingon dinhi mga kaigsunan, ang kalangitan nagamantala sa kahimayaan sa Dios, ug ang kawanangan nagpakita sa buhat sa iyang mga kamot. So you see, when we look at the stars, when we look at the birds and the animals and the plants and the trees, kining tanan mga kaigsunan nagamantala sa kahimayaan sa Dios. Mga magwawali di ay kining tanan. Mo kini giingon ni Pablo sa Romans chapter 1 verse 19 to 20 nga wala gayoy excuse ang mga nagsalikway sa Dios. Gumikan kay dili sila makapangatarungan nga sila ignorante, because when they look at creation, all of these things are showing them the glory of God. Ang giingon din sa Romans 1:19 and 20, tungod kay ang mahimong masayran mahitungod sa Dios, dayag diha kanila. Tungod kay gipakita kini sa Dios kanila. Tungod kay ang mga butang nga dili makita mahitungod kaniya gikan pa sa paglalang sa kalibutan, tataw kaayong nakita nga masabtan pinaagi sa mga butang nga gilalang. Bisan pa ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios, mao nga wala sila'y ikapangatarungan. So higala kung nagdumili ikaw sa pag-ila sa Ginoo sa imong kinabuhi, unya mga tarungan ka nga wala ka masayo, that's not true. Sa adlaw sa paghukom, matak-om ang imong baba, wala ikay ikapangatarungan at tubangan sa Dios. Apan ang tawo labaw sa tanan, gibuhat kita sa Dios alang sa iyang kahimayaan. Gibuhat kita sa Dios nga labaw pa kay sa tanan niyang mga binuhat. Because the Bible tells us that we were created in the image of God. Gibuhat kita sa Dios sumala sa iyang dagway, sa iyang hulagway. But ipasabot ni ini mga kaigsuunan, ang tumong ug katuyuan nganong nag-exist kita ni ining kalibutana, mao ang pagsalamin sa kahimayaan sa Dios. We are to reflect God's glory. Ug sa atong catechism class, question number 3 kini,
Why did God make you and all things? Nganong gibuhat kita sa Dios ug ang tanang mga butang ug ang tubag? God created us and everything for His own glory. So gibuhat kita sa Ginoo nga morally good. Balaan kita, matarong kita, gisunod nato ang balaod sa Dios ug ang atong gibuhat naga-reflect sa pagkabalaan ug kahimayaan sa Dios. Aduna kitay bili atubangan sa Ginoo when God created man. This doesn't mean nga atong gidugangan ang kahimayaan sa Ginoo, ang iyang essential glory. No, kompleto na ang kahimayaan sa Dios. Nga dilibot pasabot nga niadtong wala pa niya gibuhat ang tawo, kulang ang iyang kahimayaan, pero sa dihang gibuhat sa Ginoo ang tawo, nadugangan ang iyang kahimayaan. That's not the meaning of what we have just said. Ang buot ipasabot niini mga kaigsunan nga kita gikahimutan atubangan sa Ginoo ug kita naghimaya or nagila sa iyang kahimayaan niadtong gibuhat niya ang tawo. Mao katoy giingon sa Genesis chapter 1 verse 31. Ang giingon dinhi, ug nakita sa Dios ang matag buta nga iyang gibuhat ug tanawa, maayo kaayo kini. Ug milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ang ikaunom nga adlaw. So when God beheld His creation, apil na ang tawo, nalipay kaayo siya ug iyang nakita ang bili nga maayo kaayo ang tawo ug ang mga binuhat nga iyang gilalang mga kaigsunan. But then, ikaduha nga punto, sa unang punto, mao katoy atong original nga condition. Sa ikaduha nga punto, nausab kadtong tanan gumikan kay nakasulod ang sala sa kalibutan. Giusab sa sala ang tanang dagan sa original nato nga pagkalalang sa Dios. Nahimo kitang morally evil. Gikan kita sa morally good, nahimo kitang morally bad. Imbis nga gibuhat kita sa Ginoo aron muhimaya kaniya, ang katawhan karon nagbugal-bugal na sa Dios, nang himaraot sa Dios ug nagtamay sa Dios. Wala nay kapuslanan atubangan sa Ginoo, wala nay value. Mo kini giingon sa Romans chapter 3 verse 12. Ang giingon dinhi sa atong teksto once again, silang tanan mitipas. So walay exempted. Silang tanan mitipas, pulo silang nawad-an og kapuslanan. Walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. So ang matag usa kanato mga kaigsunan, mitipas sa dalan sa pagkabalaan. Ang but pasabot ni ining mitipas means to turn aside, mitalikod, miliko gayud kita. Gibiyaan nato ang dalan sa pagkamatarong ug ang dalan sa sala maoy atong gilaktan. And karon, by nature, natural lamang gayud sa mga tawo ang pagpakasala. Bisan pa ang atong mga batang gagmay, atong mga anak. Dili na sila kinahanglan tudluan pa nga musupak sa mga ginikanan. By nature and by instinct, sila mga rebelde, batok sa ilang ginikanan, batok sa autoridad, ibabaw kanila, batok sa lolo, batok sa papa ug mama, batok sa tanang mga magulang kanila. That's instinct, human nature. Tanang mga makasasala nahimong defiled, nahimong polluted at tubangan sa Ginoo. Mo kini gi-describe ni Pablo sa Titus chapter 1 verse 15. Ug walay exempted niini mga kaigsuunan. Ang giingon dinhi, alang sa mga putli ang tanang mga butang putli. Apan alang kanila nga nahugawan ug walay pagtuo, walay bisag usa nga putli, apan bisan ang ilang hunahuna ug konsensya nahugawan. Ang but pasabot sa defile or hugaw nga gigamit sa Titus 1:15, it means polluted or contaminated. Mura ba og usa ka water jug sa tubig nga nasudlan og poso negro, kining liquid gikan sa septic tank, na affected ang tanan mga kaigsuunan. That's what we are in the sight of God. We have become contaminated. And can you imagine ang contaminated nga butang musulod sa trono sa Ginoo, sa iyang lawak nga balaan kaayo sa nga tanan?
No wonder nga isalikway gayud kita sa Dios, gumikan kay walay hugaw nga makasulod sa presensya sa Ginoo. God is displeased with sinful man. Ug makita nato kini sa pagkadautan sa mga tawo niadtong kapanahunan ni Noe. Ang giingon sa Genesis chapter 6 verse 5 to 7, gisud-ong sa Ginoo ang mga katawhan during the time of Noah. Ug ang giingon sa Ginoo dinhi, unya nakita sa Ginoo nga ang pagkadautan sa katawhan hilabihan na gayod kaayo sa tibuok kalibutan. Ug ang matag katuyuan sa mga hunahuna sa ilang mga kasing-kasing dautan lamang kanunay. Mao nga nagbasol ang Ginoo nganong gibuhat niya ang katawhan sa kalibutan ug nasakit siya sa sulod sa iyang kasing-kasing. Unya ang Dios miingon, akong paphaon ang katawhan nga akong gibuhat gikan sa ibabaw sa yuta. Katawhan ug mga kahayupan usab ug mga butang nga nagkamang ug ang mga langgam sa panganod tungod kay nagbasol ako nga ako silang gibuhat. So in other words, mga kaigsuunan, wala na sila'y bili at tubangan sa Ginoo. Nga mura ba giingon sa Dios, I have no use for such wickedness and such defiled people. Nahimo kitang walay bili, walay hinungdan at tubangan sa Ginoo. Unprofitable according to the original language. And it is very graphic. Kining unprofitable, mga kaigsuunan, English translation rana. Pero sa original language, it means worthless or useless. Kini nga language mo kini gigamit sa pagdescribe sa gatas nga napanos nga aslom na kaayo simhuton, mga kaigsuunan. Ang tawo atubangan sa Ginoo baho kaayo siya. Wala nay pulos. Ang gatas nga aslom na kaayo, wala na kini hinungdan. Kinahanglan gayud kining ilabay, iyabo, ibalibag. It is useless. It has no value. Nga kinahanglan ato siyang iyabo sa atong lababo. Now, isip mga makasasala at tubangan sa Ginoo. Mao kini atong description. Pero ang tao dili ganahan nga maminaw niini. Sinful men hate such kind of description of us. Ila kining gilimod nga kamatuoran. Ang giisip sa mga katawhan sa ilang kaugalingon is that they are beautiful in the sight of God. They are lovely. Ug nagpresume sila nga ang Ginoo nagtan-aw sa ilang kinabuhi nga adunay kahimuot, nga adunay kalipay. Mao nga ang modern evangelism nagsugod sa mga statement sama sa God loves you and has a special plan for your life. Ug ang picture nga gi-painting niini, mga kaigsunan, is that God is looking at people with great favor. That's not what the Bible tells us. The Bible paints a more fearful picture. Makalilisang kaayo nga picture ang gihulagway sa mga katawhan atubangan sa Dios. Atubangan sa Dios, kita hugaw, lata, dunot, walay pulos, walay bili, walay hinungdan. And Jesus describes such worthlessness sa iyang gisulti sa Matthew chapter 5 verse 13. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, kamo ang asin sa kalibutan, apan kun ang asin mawad-an sa kaparat. Unsa pa may maparata niini, mahimo na kining walay pulos ug angayan ibalibag ug yatak-yatakan sa mga tawo. Well, ang asin sa atong panahon karon dili man mawad-an og kaparat. Pero ang asin sa kapanahunan ni Jesus gikan sa dagat nga patay, Dead Sea. Dunay mixture kadto sa salt ug uban pa nga mga minerals. Ug kung ma-expose kadto sa weather, sa ulan, sa bisag unsa nga hangin, mawad-an kini og kaparat, mga kaigsunan. Ug ang mahabilin murag asin tan-awon pero wala nay kaparat. Mo kinibot pasabot ni Jesus Christ. Asin siya tan-awon pero counterfeit, peke na nga asin, gumikan kay nawad-an na sa kaparat. Now, bisan pa si Satanas, pwede siyang magpakita kanato ingon nga anghel kunuhay sa kahayag. So, he can appear to people as a counterfeit image of the beauty of God. Ang asin kuno nga aduna lay hulagway sa asin pero wala nay kaparat,
wala na kuno kini pulos matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Ug niadtong panahona ang asin nga ingon ini sabwag nila sa mga kalsada aron mubantok ang kalsada. So that's what we have become in the sight of God. Nahimo kitang walay pulos, gumikan sa atong sala, gumikan sa atong pagka makasasala. And again, gidescribe ni Jesus ang pagkawalay bili sa mga makasasala sa iyang atubangan sa Matthew chapter 7 verse 18 to 19. Ang giingon dinhi, ang maayong punuan dili makapamunga og daotang bunga, ni ang dunot nga punuan makapamunga og maayong bunga. Matag punuan nga dili mamunga og maayong bunga pagatumbahon ug isugnod sa kalayo. Ang mga makasasala nga susaman nimo ug susama kanako, wala gayoy bili atubangan sa Dios. Walay hinungdan. Mo kini giingon sa atong teksto once again, Romans 3:12, silang tanan mitipas, pulo silang nawad-an og kapuslanan, walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. Tinuod, gibuhat kita sa Dios, gilalang kita sa Dios, alang sa iyang kahimayaan, but all of us have become defiled and fall short of His glory, gumikan sa sala. Mukini gipasabot ni Pablo kanato sa Romans chapter 3 verse 23. Kay ang tanan nakasala ug wala nakapasar sa himaya sa Dios. Busa higala, ayaw nagayod pag-imagine nga ang imong pagkabuutan mo'y makapapasar kanimo atubangan sa Dios. Ang imong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. And that leads us to the third point. The vain effort of man, or men's vain effort. Ang paningkamot sa tawo nga walay pulos atubangan sa Ginoo. Ang mga tawo, ilang himuon ang ilang kaugalingon nga relihiyoso. Doon na sila'y religious effort aron kunuhay madugangan ang ilang bili atubangan sa Dios. So, nagbinuutan sila, nagbuhat sila matarong, nagtabang sa mga nanginhanglan in an effort nga murag ang Dios mahimong utangan nila, mahimong obligado nga luwason sila because of their goodness. Pero unsa may gibuhat, unsa may gisulti ni Pablo mga kaigsuunan sa atong teksto, walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. Bisan pa nga akong pagtabang sa makililimos kagahapon, pastor, di ito matarong atubangan sa Ginoo, dili. Matarong kadto atubangan sa tawo. Natabangan ang tawo pero atubangan sa Ginoo, defiled, worthless mga kaigsuunan. Hugaw nga panapton atubangan sa Dios. Ang mga good works nato nga bulag kang Kristo, walay pulos ka na atubangan sa Ginoo. Mo kini gi-describe ni Isaiah sa Isaiah chapter 64 verse 6. Please turn there if you have your Bibles. Isaiah chapter 64 verse 6 ang giingon dinhi, apan kaming tanan sama sa butang nga dili hinlo, ug ang tanan namong pagkamatarong sama ra sa hugawng trapo, ug kaming tanan malaya sama sa usa ka dahon, ug ang among mga kasalanan sama sa hangin, mipadpad kanamo palayo. Now, sama sa akong giingon kaganina, wala kini nagpasabot nga ang atong good works walay value sa uban nga mga tawo. Of course, doon na kini value sa uban nga mga tawo. Ang tawag niini secular morality. Adunay bili ang atong maayong binuhatan sa ubang mga tawo. Kinahanglan kitang magbuhat og maayo, otherwise magkagubot kita niining kalibutana. Ug ang mga makasasala, nakapahimulos gihapon kita sa mga maayong butang nga ilang gihimo. Pero what about in the sight of God? All of our good works are worthless in the sight of God. Hebrews chapter 11 verse 6. Ang giingon dinhi, apan kung walay pagtuo, imposible ang pagpahimuot kaniya. Tungod kay siya nga muduol sa Ginoo, kinahanglang mutuo nga siya mao siya, ug nga siya ang naghatag og ganti kanila nga makugihong nangita kaniya. Mao nga sa atong Confession of Faith, chapter 16, paragraph 7, sa summary sa atong Confession of Faith, mo kini gisulti dinhi, ang mga buhat nga gibuhat sa mga katawhan nga nagpabiling patay sa kalag, but pasabot,
Ang mga dili magtotoo nga nagbuhat gihapon og maayo, kay nagbuhat man gihapon og maayo, bisan pag mga butang sila nga gisugo sa Ginoo. Di ba? Ang pagpanghatag gisugo man na sa Ginoo, bisan pagbuhaton kini sa mga unbelievers ug mapuslanon alang kanila ug alang sa uban, apan tungod kay wala kini nagagikan sa kasing-kasing nga giputli pinaagi sa pagtuo, ni gibuhat sa insaktong pamaagi sumala sa pulong or insaktong motibo, ni alang sa maayong katuyuan nga mao ang himaya sa Dios, busa sila puno sa sala. Ang atong good works defiled and filled with sin in the sight of God. Ug dili makapahimuot sa Dios, ni makahimo sa tawo nga takos nga mudawat sa grasya sa Dios. Apan bisan pa niini, ang pagpasagad kanila, ang dili kuno pagbuhat og maayo, mas dakong sala ug dili makapahimuot sa Dios. So tataw kaayo ning gispell out sa atong confession of faith. Now, adunay mga tawo nga nagpretend, nagpakaaron ingnon nga ang ilang religious activity mapuslanon kaayo atubangan sa Ginoo. Pero daghan kaayong relihiyoso niadtong panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ug gihukman sa Ginoo ang mga religious works sa mga scribes and Pharisees as worthless, walay bili atubangan sa Dios. Matthew chapter 7 verse 22 to 23. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, daghan ang muingon kanako ni anang adlaw, bud pasabot sa adlaw kuno sa paghukom. Ginoo, Ginoo, dili ba nagpropesiya kami sa imong ngalan? Ug sa imong ngalan naghingilin kami og mga yawa, ug sa imong ngalan nagbuhat og talagsaon nga mga butang. Ug unya ako muingon kanila, wala ako makaila kaninyo sukad masukad. Palayo kamo gikan kanako, kamo nga nagbuhat og dautan. So these people had religion. Duna sila'y religion. Ug ilang kwentahan ang Ginoo sa adlaw sa paghukom. Pero ang Dios dili ma-impress, dili madala. Palayason gihapon sila gikan sa Dios, ngano gumikan kay makasasala ug nagbuhat og dautan. So at best, ang atong maayong buhat, lukewarm lang kana, dagaang lamang kana, dagaang but pasabot, init-init, bugnaw-bugnaw, iluwa kana sa Ginoo. It is not pleasing in the sight of God. Mao kini giingon sa Revelations chapter 3 verse 6, ang tubig kuno nga dagaang walay pulos, iya kanang iluwa, mga kaigsunan. Revelations 3:16 ang gingon dinhi, mao nga tungod kay kamo dagaang ug dili bugnaw o init, isuka ko kamo gikan sa akong baba. So again, ang description sa Ginoo sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, mura kuno og patay nga tawo or lawas sa tawo nga nagkalata, nagkadunot, nagkadugta, mga kaigsunan. Matthew chapter 23 verse 27. Ang giingon dinhi, alaot kamo mga iskriba ug mga pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, tungod kay sama kamo sa gipaputi nga mga lubnganan, nga nindot gayod tan-awon sa gawas. Apan sa sulod puno og mga bukog sa patay nga mga tawo ug pulos kahugaw. Well, that's what we are in the sight of God. In the sight of people, mga buutan kunuhay kita, mga balaan, but in the sight of God, we are dirty. We are filthy. Ug i-describe ni Apostle Paul ang religious activity sa mga tawo sa wala pa sa kaugalingon ni Pablo. Iyang gi-describe ang iyang religious activity niadtong wala pa siya nahimong Kristohanon. Mo kini iyang gi-describe sa Philippians chapter 3 verse 8. Ang giingon dinhi, tinuod walay duda, ug giisip kong kapildihan ang tanang mga butang tungod ug alang sa kahalangdon sa kahibalo mahitungod ni Kristo Jesus nga akong Dios. Nga alang kaniya nagantos ako sa kapildihan sa tanang mga butang ug nag-isip kanila ingon nga tae aron maangkon ko si Kristo. So you see, si Paul Pariseo, religious person, niadtong wala pa siya nahimong Kristohanon, pero ang description niya sa iyang mga relihiyoso nga butang before is tae lamang atubangan sa Dios. That is really the language of the scriptures. And Pastor Jeremiah will not hesitate to use that language. Bisan pa og luod kini paminaon sa tao, but that's what we are in the sight of God.
ug na-capture kini sa King James Version of the Bible, kay ang gitranslate is dung. Dung, refuse. But pasabot tae, mga kaigsunan. That's the value of our good works in the sight of God. Sa uban nga translation, gigamit rubbish. Or sa uban nga Bisaya, hugaw. But my translation uses tae because that is really the language of the scriptures. So ang ultimate demonstration sa epekto sa sala sa mga katawhan, ato kining makaplagan ug makita, masaksihan sa adlaw sa paghukom. Unsa may buhaton nimo kung ang usa ka butang wala nay pulos, lamaw na sa pagkaon, kining nalata na nga salin-salin sa pagkaon, imong ilabay or imong ipakaon sa baboy, or imong ilabay. Multitudes of human beings nga gibuhat sa hulagway sa Dios. Unsa may buhaton sa Ginoo nga wala nay pulos gumikan sa sala, iya kanang ibalibag gikan sa iyang presensya sa adlaw sa paghukom. So aduna gayoy contrast. So Bisaya pa, adunay kalainan, dakong kalainan sa mga giluwas, sa mga gitubos sa Dios ug sa mga dili luwas. Adunay dakong kalainan. Ang mga dili luwas itambog sa Ginoo sa walay katapusang silot, pero ang mga gitubos niya, ang mga nakailakang Kristo, iyang i-welcome sa iyang presensya. Now mo kini kalainan. Ang giingon sa Ginoo sa mga giluwas niya, duol kamo ngari kanako, kamong gipanalanginan sa akong amahan. Makapanunod kamo sa gingharian nga giandam alang kaninyo gikan sa pagtukod sa kalibutan. Apan sa mga wala naluwas, apan sa mga nagpabilin nga rebelde atubangan sa Ginoo, ang iyang ipamulong mao kini layas kamo gikan kanako, kamong mga tinunglo ngadto sa walay katapusang kalayo nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. So, that's the third point, mga kaigsuunan. Ang paningkamot sa tawo nga mahimo siyang valuable in the sight of God, walay pulos. Sayang lamang, kawang lamang. But the fourth point is this: adunay paglaom. Adunay paglaom ang tawo nga ma-restore ang atong bili at tubangan sa Ginoo. Ang kaluwasan nga gihatag sa Dios pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo, mao ang nagpasiguli sa atong bili at tubangan sa Ginoo. Gibuhat kita niya pag-usab, nahimo kitang bag-ong nilalang. Ang giingon sa Ephesians chapter 4 verse 24. Ug nga isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga sumala sa Dios, gibuhat sa pagkamatarong ug tinuod nga pagkabalaan. So di ay ingon og silhig-silhigan rata sa Ginoo, trapo-trapuhan rata sa Ginoo. Madala ba og trapo-trapo ang patay nga lawas? Ang patay nga nalata na, baho na kay nga tanan, di na madala og trapo-trapo. Kinahanglan gayod nga ma-recreate kana, mahimong bag-ong nilalang. Ang patay nga ilaga, kinahanglang ilubong na or ang patay nga iring, mga kaigsunan. Dili na pwedeng trapo-trapuhan nato, and yet, mo kanay gibuhat sa tawo, ilang gidecoration na ng ilang kaugalingon og maayong buhat, pagkabuutan at tubangan sa tawo, but God is not impressed. Kinahanglan gayod nga mahimo kitang bag-ong binuhat. Walay pastor nga makabuhat niini. Dili kita makabuhat niini sa atong kaugalingon. But the good news is this: ang giingon sa 2 Corinthians 5:17, busa kung si bisan kinsa anaa kang Kristo, bag-o siyang binuhat. Ang mga daang butang milabay na, tan-awa ang tanang mga butang nahimong bag-o. We are recreated in the image of God, in beauty and holiness. Gikan kita sa kangit-ngit ngadto sa iyang mahimayaong kahayag. That's what the believers in the Lord Jesus Christ have become. And this is our invitation sa matag usa niining taknaa. We are created in the image of God, and we will be recreated in Christ. Mapasiguli kita, and we will be brought again into a love relationship with God through Jesus Christ. Ug pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang dugo nga naghugas sa tanan natong sala, ug sa iyang pagkamataro nga gisulob kanato,
ang iyang kamatayon dito sa cross ug ang iyang pagkabanhaw pag-usab mo'y basihan nga kita napasaylo ug nadawat atubangan sa Ginoo ug gisagup kita ingon nga mga anak sa Dios. I am talking to true believers in the Lord Jesus Christ. Ang tinuod nga magtotoo gikan sa rebuilding nga mga katawhan, gibag-o sa Ginoo ang kasing-kasing, wala lang kita gipasaylo kundi gi-adopt sa iyang panimalay. Ug nahimo na kitang bililhon at tubangan sa Dios, dili gumikan sa atong pagkamatarong kundi gumikan sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob sa tanang magtotoo. Dili gumikan sa atong dugo, gumikan kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Dili atong dugo, dili ang atong penitensya, kundili ang dugo nga giapaagas ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Usa lamang kahigayon alang sa tanang panahon. Romans chapter 8 verse 38 to 39. Gitipigan kita sa Ginoo, ang tanan niyang magtotoo giatiman niya. Ang giingon dinhi, tungod kay kumbinsido ako nga bisan ang kamatayon o ang kinabuhi o mga anghel o ang mga pamunuan o mga gahom o ang mga butang sa kamulong nga panahon o ang mga butang sa umaabot o ang gitason o giladmon o bisan unsang binuhat, dili makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Ginoo nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Dios. So nothing can separate us from the love of God. Ang giingon sa John chapter 10 verse 27 to 29, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Ug nakaila ako kanila ug sila nagasunod kanako. Ug gihatagan ko sila og kinabuhing walay katapusan, ug dili gayod sila malaglag, walay makatangtang kanila gikan sa akong kamot. Ang amahan nga naghatag kanila nga ri kanako labaw pa kay satanan. Ug walay tawo nga makatangtang nila gikan sa kamot sa akong amahan. Praise God. So, alang sa mga magtotoo, alang sa mga tinuod nga mga Kristohanon, adunay duha ka butang nga atong ibilin kaninyo as we close this message at this moment, mga kaigsuunan. Alang sa mga magtotoo, nasabtan ba nimo igsuon kung unsa gayud kadako ang kaluoy sa Ginoo sa imong kinabuhi? Gipanalanginan ka sa Ginoo ug dako kaayo nga panalangin. Wala lang kay gipasaylo kaniya sa imong mga sala pinaagi sa dugo ni Kristo, kundili iya usab nga gilito kanimo karon. Gihigugma ko ikaw. You are my beloved. You are my dear child. Bililhon ikaw sa akong atubangan. Believe it if you are a believer in the Lord Jesus Christ. Kung tinuod kini diha kanimo mga kaigsuunan, ang pangutana, nagamintinar ba ikaw og distansya gikan kanimo og sa sala nga dulumtanan at tubangan sa Ginoo? Nagamintinar ba ikaw, giluwas ka sa Ginoo gikan sa sala? Are you maintaining a distance, a far distance between you and sin nga dulumtanan at tubangan sa Ginoo? Ephesians chapter 5 verse 18 ang giingon dinhi, tungod kay kangit-ngit kamo kaniadto, apan karon kahayag kamo diha sa Ginoo, paglakaw kamo ingon nga mga anak sa kahayag. Tungod kay ang bunga sa Espiritu anaa sa tanang pagkamaayo ug pagkamatarong ug kamatuoran, nga nagpamatuod sa kung unsa ang madawat sa Ginoo, ug ayaw kamo pagbaton og panaglambigit sa mga walay bunga nga mga buhat sa kangit-ngit, hinunua badlunga sila. So giaghat kita sa Ginoo nga atong putlon ang fellowship with sin. Ang tinguha ba sa imong kinabuhi, ang pinakadakong tinguha mao ang paghimaya sa Dios? Bililhon ba ang Dios sa imong atubangan igsuon? Mo kini question nga atong ibilin sa tanang mga tinuod nga magtotoo, alang sa mga dili pa magtotoo, sa mga wala pa kang Kristo. Kining tanan naga-remind ka nato, nagapahinumdom ka nato kung unsa gayud kaayo ka desperate ang atong panginahanglanon kang Kristo. We really need the Lord Jesus Christ. Ang tawo nga makasasala, iyang gikumbinsi ang iyang kaugalingon nga okay, everything is okay. Pero higala, dili ka okay at tubangan sa Ginoo. Namiligro gayud kaayo ikaw. You are in terrible danger. Wala ikay maihalad nga mahinungdanon or bililhon at tubangan sa Ginoo. Nothing.
Nothing. Kinahanglan nga imong talikdan ang garbuso nga paghunahuna nga ikaw maayo ug nalipay ang Ginoo kanimo ug bililhon ka sa iyang atubangan. No. Come to Jesus Christ as a guilty, wretched sinner. Ug hangyua ang Ginoo, tawag kaniya, pagpakiluoy kaniya, sama sa usa ka makililimos nga nagsalig lamang sa kaluoy sa mga katawhan. Come to Jesus Christ as a guilty, wretched sinner. We have nothing good to offer to God. Bankrupt kita. Come to Jesus Christ. Call upon the name of the Lord. Talikdi ang pagsalig nimo sa imong pagkabuutan, pagkamatarong, ug ibutang ang imong pagsalig sa pagkamatarong ni Kristo. Ibutang ang imong pagsalig sa dugo ni Kristo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo, aron mapapas ang imong sala, aron ikaw mahinluan at tubangan sa Ginoo. Trust in Jesus Christ alone as your Lord and Savior. And the Bible gives us the promise, you will be saved. You will be accepted in the sight of God. Ug sagupon ikaw sa Dios, isip bililhon niya nga mga anak. Just come to Jesus Christ right now. Kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Ug among gidayig ikaw, gumikan kay wala minimo pasagdahi sa among kahimtang. Ikaw mo'y una nga mibuhat og step, lakang, haron kami makabot. Gumikan kay kung pasagdahan kami, dili gayud kami mangita kanimo. Wala kami kasing-kasing og tinguha nga mailhan ka. Salamat o Dios. Ug hinaot nga ang mga nakapaminaw niini nga message karon, imong tandugon ang ilang kasing-kasing ug dili sila mahiluna hangtod nga mo-surrender sila kanimo. Salamat o Dios. And this we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.